So mayong buntag sa inyo diha mga katuto no. So for today's video, so padulong mi og mawab kung saan nag-evacuate ang mga tao sa Masara atong mga nalanslayaran gani no. So siyempre maghatag big kalingapon dito. So dati mascot unya, okay, later on nabutay magician. At syempre dili magpalupig iya ang Dayogi Show. So kanya itong giagian mga katuto no. So Mawab Road ni. So diretong lugar nga na landslide ning kaning dapita kanay bundok diha. So diretong dapita, diretong Mawab overview nila tong naiblo nga semento gani kandiyan apart sa kilid. So diha ang nangabuak nga dalan para makita ninyo sa video. So ang nahitabo kasi diha mga katuto na landslide ning yuta diri. So gibuhat nila gipangkuha nila ang mga yuta kana landslide. So actually gitrabaho pa nila antod karon. Bali murag tulins pa lang ang maagian diha kanang sa tunga o kanang sa kilid dito na pwede maagian diha sa kilid. So mga katuto no, so bago mi adto sa or bago ta mo adto sa tong venue, so syempre kay udto naman murag dusla naman jud gayo. Okay, maniudto sa ta diri sa unahan. Hi kuya. Ayan, so siyempre pag humana mo kaon diretso namin sa among venue. So kung nakita nyo diha ang mga tao diha nga nakamaroon, sila ang manghatag unya sa mga batang biktima sa landslide. So mao ni ato ang mga bata mga katutuno sa mga nabiktima sa landslide sa Masara. Siyempre naabot sila yung mga cotton candies nga giandam sila ha. So daghan kini sila actually manubra pa sila. So natay cotton candy na pati popcorn diha sa atong pikas kilid no. So natay mga model diha sa kilid ayan mo na sila. Mo na sila ang manghatag unya sa mga popcorn, cotton candies unya sa part. So syempre dili magpaula hidiya ang Little Ones Events and Services naghatag og kalingawan pamaagi sa atong mascot na si SpongeBob Minions and syempre si Coco Melon. Yan. So salamat kay Sir Mickey Placido no sa paghatag kalingawan sa mga batang apektado sa Masara nga na landslide. So syempre dili magpaulahi diha ang atong batikang magician na from Panabo City. Ayan si Sir Genu Simblante. Yes, so syempre dili po lahi ato ang team diya. So ang Dayogi Show, okay, kauban din ako diya si Papa P ng Tagum City ug ang Cutie Boy ng Tagum City. Kami nag-acrobat with the napita no. So juggling acrobat. So pasilipon lang sa tamo dire ug atangin ninyo ang full video sa among show no. Thank you mga toto. So by the way, my name is Kuya Yogi Boy, dili gwapo pero ilado, mahigugmaon pero ilaronon ang BB Boy ng Tagum City. Patuloy lang po kayo sa panonood. Thank you. Anxiety. Ulbahan ko tayo mga din ba? Din sila pag tayo din ba?